Gawas nga nahimong #1 trending topic sa ex-Philippines, nakaani sab og mga pagdayeg ang pilot episode sa Ang Mga Batang Riles. Nakaarangkada na kagabii, Enero 6 ang unang dalit sa GMA Prime sa bag-ong tuig ang Mga Batang Riles. Nga gibituonan nila ni Miguel Tanfelix, Kokoy de Santos, Roeland, Raheel Bhyria ug Antonio Vinzon. Nagsugod ang panagharong sa mga nagpuyo sa sitio liwanag nga gipasiugdahan ni Maying o Diana Zubiri o Emma Hana o Eva Darren batok sa dakong kumpanya nga gustong muangkon sa ilang luna. Sa unang episode pa lang sa mga Ang Batang Riles, mabatyagan dayon ang aksyon nga tungod niini nahimong trending sa nagkalain-laing social networking sites. Nahimong #1 trending topic ini sa ex-Philippines nga kaniadto Twitter sa official hashtag nga Batang Riles World Premiere. Samtang misud usab sa trending topic sila si Kidlat ug Kulot nga mga character nila ni Miguel ug Kokoy.